Oh no! Ato na nang lain ihatag ko. Ayaw. February 14 na ugma, no? January 14 nga man. Kami na sa January 14 na ang pag Dapat kana ugma February 14. Ako ganahan kung naihatag nimo unsa man imong gusto nga ihatag nako nimo. Kanang kuan ba, kanang mga chocolate, ng buwak, so, kanang balloon nga heart heart, unsa man imong ganahan nga ako ihatag nimo. Kasi matagaan ticket. Hatag-hatag Valentine's eh. Dili man nga dapat ako ihatag nimo kay okay, Valentine's Day waya nga para nasad ko yung mga kuan nga malipay ka. Wah, palit niyo Valentine's buwak na ako. Palit gas ng anak. Oh no! Ay, palit ng wala. Palit niya mo tag gatas, kapalit tag gatas yapon. Nga ka nasama ko na nauso ng Valentine's sa inyong kinabuhi nga. Since pa atong uyab pata nga wala manggali ka hatag ng Valentine's. So na to ang Valentine's Day. Mo gani ako mangatag ko, mupalit ko ni og kuan nga tagan di ka pang Valentine's Day. Ay, uy, palit ng gas ng kamay. So ba, mukha mo eh. Saan to diri ba? Buwa lagi. Mami, pangtana. Mo gani utan ako kay abi na og na kay ganahan na tagan ti ka. Tagaan ti ka. Hawa ko ganayan. Di ko ganahan eh, Valentine, wala mauso para nako. Taga noon nato og kuan regalo dili mo dawat. Ya unsa man day? Dili do ka ganahan nga tagaan ti ka regalo. Required, tag nimong buhaton na baka na imo ihatag nako. Unsa man? Ipalit tag gatas, uy. Palit, Wala na, wala kayo mududo. Ha, wala kayo mududo yung anak. Pampalit gatas naara na nari pampalit gatas bata. Yung tabi, ikaw paano? Yan, dahil kuloy. Na sige hatag na mo ugma. Kay Valentine's Day man. Okay, mga pa na ko dan basig matagan ti kag dili din nimo ganahan, mailabay ra pud nimo, di sayang kayo man na mangutana ko daan nga pangatag ko ugma, mangutana ko daan nimo unsay imong ganahan kay ako ihatag ugma. Kay Valentine's Day ugma. Ikaw ba nagkaon ko diri? Di ka kasabot. Pagkaon. Di ka kasabot. Di ko ganag Valentine's Day. Ay, sa mga gahaw diri. Kaya nagkuhan ko. Oh, di jud ka modawat. Di ko dawat. Ayaw, di pa di. Di jud ka modawat ugma. Ay, di, pahit na gatas ng anak. Ay, di, pahit, pahit. Di daw. Oh, sige. Kung di ka modawat, ay ihatag na lang ko sa lain. What? Mga ato lang ko lain mahatag. Why? Ay, bakit? Pagkuhan, pagkuhan. Oh, di mo ka modawat, di mo ka modawat, di matagan ti ka. Ako, pahit gatas. Pwede yun na kanang kuhan. Dawat, guys. Siguro, bye ka. Oh, no. Bye ka. Tapos, bani mo, na, bye. Tuyo na ni mo diha. Ano yun na, ha? Ang nagpa mo ka nga. Ang tanar ko nga, di mo ka modawat, di ato na lang ko sa lain ihatag. No. Ato na lang ko lain ihatag.